tumong og katuyuan sa Dios, dili ang kaalautan sa tao, kundi tumong og katuyuan sa Dios, nga kitang tanan mahupay, kitang tanan maayo. Mayong adlaw sa tanan. Ako si Reverendo Padre Chris Ayan de los Santos, kasamtangan nga Procurator dinhi sa San Carlos Seminary College. Dungan kita diha sa Palandong, pamalandong sa pulong sa Dios. Si Jesus diha sa Ebanghelyo, mibalik ngadto sa Galilea, ngadto sa Cana, din una niyang gihimo ang unang milagro sa dihang ang tubig gihimo niyang bino. Nini higayuna, usa ka opisyal diha sa pagagamhanan, miduol kaniya ug mituwaw sa pag-ingon, "Sir, ayuha ang akong anak nga nagmasakiton." Si Jesus mingon, "Unless you will see wonders, you will see miracles, you will not believe." Matinud-anon kaayo nga gipadayag ni Jesus ang dakong realidad sa kinabuhi nato nga mga tao tungod kay tinuod kita buot lamang mutuo kung makakita kitag mga milagro, mga timaan ug timailhan. Ug diha niini paagiha kita mosangon ug mopadayag gayud sa kung unsa ang atong buot nga mahitabo diha sa atong tagsatag sa usab ka kinabuhi. Apan alang kang Hesus, dili milagro, dili timaan ug timailhan ang gikinahanglan sa tao, kundi pagtuo. Pagtuo nga may magdala sa tao ngadto sa kahupayan, ngadto sa kaayuhan, sa bisan unsa nga matang sa balatian nga maangkon ug masinati mismo sa tao. Pagtuo ngadto sa Dios nga mo'y magtugot ug mo'y naghatag sa Ginoo sa tinguha nga mapadayag ang iyang kabubuton alang sa kaayuhan ug kahupayan nga dili gayud niya ilimod ngadto sa tao. Hinungdan nga sa pagkamatikod ni Jesus sa pagtuo nining maong opisyal, iya kining giingnan, lakaw na kay ang imong anak naayo na. Mga igsuon, pagtuo, tuhui nga ang Dios maghupay gayud kanato. Ang Dios muayo gayud kanato. Wala na kinahanglana ang milagro aron lamang kita mutuo. Kaysa kanunay, tumong og katuyuan sa Dios, dili ang kaalautan sa tao, kundi tumong og katuyuan sa Dios, nga kitang tanan mahupay, kitang tanan maayo, kung aduna kitay pagtuo. Amen.